Lima ka establisimento sa Villanueva, Misamis Oriental na ugdaw. Usa ka bumbero na samdan pa ato sa pagresponde sa mga sunog. Ani report ni Cyril Chavez. Paspas nga naugdaw, human nga miulbo ang dakong kalayo sa Purok 5, Barangay Katipunan sa Villanueva, Misamis Oriental, adlong Domingo, pasado alas 10 sa buntag. Anaa sa lima ka mga establisimento ang naugdaw kung asa sagad niini motor shop, vulcanizing shop, tindahan, kananan, ug laing kananan nga partially damaged. Sumala sa BFP, gisaka nila sa first alarming insidente. Tungod paspas nga mikalat ang kalayo, labi pa nga gama sa light material sa mga establisimento. Hinoon, dali nila kining nakontrola o nadeklarang fire out pasado las 11 sa buntag. Miabot sa 337,000 pesos ang danyo sa mong hitabo. Sa mong hitabo, samdan ang usa ka bumbero ato sa overhauling operation nga ilang gihimo. Human magdeklara ang fire out. Hinoon, minor injury lamang kini. Naay natala nga nasamdan sir, pero mga minor ato sir, like na samad sa kaning atop bitaw pag overhaul. Di pa sa makumpirma sa kabumbirohan kung unsa ang rason sa mong sunog. Apan base sa pahayag sa mga residente nga nakasaksi sa hitabo, nagsugod kuno ang sunog sa usa ka motor shop nga naugdaw sab. Naay ilang nadunggan nga buto, pero kuana sa nanay kalayo dan ayha ang buto. So most likely kay kato vulcanizing shop man tong pikas, ang among kuana to lantaw namo is nigbuto ang kompresor ato kay ni-release ang hangin. Padayon sab ang panawagan karon sa kabumbirohan ngadto sa publiko nga magpabiling igmat aron malikayan ang sunog. Cyril Chavez, 1 Mindanao.